Isoan, kay balo ba ka kung saan insaktong pagpangayog pasaylo sa atong mga sala. So, ako ni siyang i-content kay na ako yung mga follower nga nangayo sila giya. So, ako na lang isulti dinhi aron mas daghan gyud pod ang makahibalo. So, bulahan ka kung mutuman ka niini. Di ba ang balaod sa Ginoo 10. So, 10 commandments. So, kinahanglan mo evaluate sa atong kaugalingon one by one sa napulo ka sugo kay ngano nalain magsala sa matag sugo. Halimbawa, unang sugo nagaingon nga higugmaon nato ang Dios labaw sa tanan. So ang pangutana, sa unsa bang paagi nga nahigugmata? Mao ni. Kung ikaw ba nagmay nampuon ba yun kang pagkatao gikan 8 years old up to the present nimo nga edad, perfect ba yun nimong natuman ng mag-ampok ka sa di pa ka matulog pagmata? Dan kung dili man, mao na mga tagpasaylo. Halimbawa, ingon ani, Ginoo, pasaylo ako sa unang sugo kay wala yun ako na perfect na tuman. Dili sa tanang adlaw nga mag-ampo ko sa di pa matulog og pagmata sa kabuntagon. Pasaylo ako, Ginoo. Daghan kay mga panahon nga nalimot ko nimo, Ginoo. Nalimot ko pagpasalamat nimo, Ginoo. Pasaylo ako. Ngon ana igsoon. Dayon sunod, adto na pud ka sa ikadua. Dili mo dadon ang Dios sa pasipala lamang. So dinhi, you have to evaluate yourself. Pagpasipala ng kusog ta manaad sa Ginoo. Dayon ug maabot na ang maong atong gipanaad, di ta mutuman. Dayon dili nato concentrate ang mga buhat nga balaan. Like for example, musimba ta basta na lang dili concentrate. Diya sa atong pag-ampo, dili concentrate, sala na siya. Pagpasipala na sa balaang ngalan sa Dios. So kung nahimo man nimo, ana pud ta may pasaylo sama ani. Lord, sa ikaduwa nimo nga balaod, nalabag sad na nako. Kay dili gyud sa tanang panahon nga inigampo nako, concentrate ko. In ana igsuon. Sunod sa number 3, simbahon nato ang adlaw nga Domingo or adlaw nga balaan. So evaluate yourself. Gikan ba sa una 8 years old? Nganong mingon kog 8 years old kay gikan sa 8 years old diya na ang kwenta sa sala nato. Perfect ba yun tang musimba matag Domingo? No, i-evaluate imong self. Kung dili man, di mga tagpasaylo. Halimbawa, inani, Lord, ikatulo po nakasala ko kay dili yun tanang Domingo nga magsimba ko. Dili tanang Domingo nga maduaw ti ka sa balay alampuanan. And dili po sa tanang Domingo nga babayi ko tanawon kung babayi ka kay sala man ang babayi nga musimba nga nakapantalon. So i-evaluate imong self ana kung nakalapas man ta ni ana bilong pagyapon na sa number 3. So ato nang papangayo og pasaylo sa Ginoo. Lord, musimba ko dili po ko magputong, Lord. Putong Korinto 11 nga mupandong ta sa atong ulo panahon nga kita magampo ug musulod sa simbahan. So kung wala na nimo nahimo, pangayo gyud og pasaylo sa Dios. Sunod, ikaupat, tahura ang imong amahan ug inahan. So evaluate yourself. Hinumdumi ang kanhi kagahapon unsa ka nga klase nga pagkaanak. Kusog ba ka motubag? Kusog ba ka musukol sa imong ginikanan? Nakahimo ba kag kasakit kanila? Pangayog pasaylo sa Ginoo sama ani. Lord, ang ikaupat nakalabag sad ko ni ana kay daghan ka beses na nakahimo kog kasakit, pagsukol, pagtubag-tubag sa akong ginikanan. Inana dapat may pasaylo isuon. Ikalima, dili ta magpatay. You have to evaluate yourself. Nakapatay ba gyud ko? Ug ang pagpatay dili lang pagkuwag bata, pagligis, pagpusil. Kung kusog ta mamuyboy, mamalikas, manunglo, pagpatay sad na. Abusar sa atong lawas nga di nato ampingan, pagpatay sad na. Di ta mukaon sa saktong oras, pagpatay sad na kay maka-ulcer man ta. Ngano kung gingon ani ni? Kay igsoon, every time nga ang 10 commandments may imong himuong giya sa imong pagpangaypasaylo, mahinumduman nato ang atong mga sala nga nahimo. Abot ta sa ikaunom, dili ta magbuhat og malaway. So sa atong kinabuhi, musubay ta sa atong kabatanon. Nakahimo ba tag malaway kaniadto? No? Or before pa ta naminyo, daghang mga laki nangagi nato, or else wala pa ta nakasal, naguna-una na ta sa kalipay sa kaminyon. Dan mga tagpasaylo sa Dios ni ana sama ani Lord. Ang ikaunom pud Lord nakasala sad ko ni ana. Kay ako nakahimog pakikilawas nga dili pa ko minyo, nakasala ko nga wala pa dawata ang sakramento sa kasal, naguna-una namin ni Mrs. or ni Mr.
So ingon ana ang pagpangayog pasaylo. Hangtod moabot mo sa ikapito nga dili ka mangawat, ikawalo, ikasiyam, ikapulo. Ikaw mismo makaibaluit ka sa imong kaugalingon asa sa 10 commandments ang imong nahimong sala ngadto sa Ginoo. Amen.